Kanyang laki din! Bambi, ada customer. Ay, kata si kasumon Ay, banak pa ilaang met. Jak kaalaan na di abakit. Ha? Nakasungsung. Sino ay bakit tidakta kamatam? Ni Ma'am Alejandrina. Anya? Apay, awan lang atan ti sa bali a parlor, mabalin na ang papanan. Kun nga rod Ala, ingka si kasunan. Imbagkan ka at kabaalam adanggayan ti ugali na. Pag gumamat mang tin ititip, numero 1 mat nga ron ako ripot. Gagangay ti retired a principal. Bakit pa'y gayam abalasang? Iso, matlaga super nakaungungit Nagkrigat sa laan ugali na. Good morning, ma'am. What is good in the morning? Nagpintas ka. Ay na. Bagay ko ka di mo lang na ito'y suot ko a bestida. Awan, ma'am. Bagay mo. Bagay mo. Kas kalamapan mangisuro manen. Ang retired ako na. Kastuyak nga min iding agbadbado, numapana kang trabaho. Amok mama, si kagat retired principal. Agpakidayak man. Ay na, ma'am. Adaan mo ka style ti kiday, abangay ka. Sigurado pumintas ka pa Anya day tangay style. Diyan ngay natadam ti ipos na kiday. Ah. Papintasin na kada diyan style, ma'am. Ti awag da jacket killer bros. Kailan bros? Sige. Padasak man day ta. Ang medyo dangin hina na, ma'am. Ang sure na sure mo ta pumintas ka. 999, ma'am. Swerte ang numero. 999. No problem, Bambi. Kat no magusto ak ti arabid mo, agsubli ak tumanen dito'y parlor mo ngagpakitay. Ay, buena mano, swerte. Sige, mahal nga rin, ma'am. Agtugaw kan. Dahil sa ganat na gamit ko. Sigurado am anay-sterilize na gitagamit mo, ha? Okayness and boom! Pak! Ganun, ma'am. Alejandrina. Lalpasan the killer bros mo. Tangsi na kiday. Nagpintas ka, ma'am. Pang Miss Universe ang peg ti kiday mon. Bagay ko ka di mo lang. Of course, bagay mo, ma'am. Pimintas ka pa'y nga rod. Oy! Umasidag ka man dito, girl. Darasam. Ada pukpukisa. Apay ayan. Bagay na ni ma'am da ito kiday na. Saan ka di? Ha? Ay, man. Pimintas ka, ma'am. Ay, okay. Manungay ti bayadak. 999 lang, ma'am. Aha. Dahito iti 1,000. Ay na! Thank you, ma'am. Keep the change. Wow, galante! Galante. Amom ka di ti agkwenta, Bambi. 999 ti bayad jay kiday ni ma'am. Sangaribo ti inted na. Piso lang ti baryana. Galante. Tumala ka man. Mano ayat ti bayad ti pakiday? 60 laan san ka di? Ayunan niya. Di super duper sobra da ito yung bayad na. Negosyante ka talaga, Bambi. Drinuwingak lang, matikiday na. Plus sales stock. Naka 999 ako na bigbigan. Magic Banana! Umay kayong gumatang iti Magic Banana! Pang pa-good vibes, pang papintas iti kudel para ka iti babae. Ken kang ronana, pang paragsak iti biyag. May kayaw nalakalang, presyo agawid!
Ay, umay kan Miss Beauty Bowl. Umay ka gumatangan ni Tilakok ang magic banana. Nagdadakkel daw. Sa palaang mo't dagita, apay nga damachik na. Ay, Miss Beauty Paul, saan na basta banana da ito lakaw? No, kaninyo da ito, saan kayo lang nga pumintas? Umatindog pa iti pasensyayaw. Oy, sika, respetuan na ka. May sa ka retired principal. Iso sa anak nga awagan iti Miss Beautiful. Ay, Madam nga ron no kasta. Kandi nakida-kidaya nakasta. Nagawan ka ta respeto mon. Ay, sorry ma'am. Tapno maawan da ita unget mau, gumatang ka ni Tilakok ang magic banana. Kastay ko na, pang paikat iti stress, pang paatid daw iti pasensya. Sagmamano, Talo a pirasaw, kaya't nasawain, I love you, ma'am. 50 pesos. Ay no, naimas, nasamit a magic banana. nagnginan. Sangapulo a pisos matan na. Ha? Ay, awan pa'y itipuunan na, madam. Ang, sige, mabalinag, presyo agaway. Mabit lang, mama, ta isupot ka. Grabe mo't day aging matang itilakom a magic banana, tata. Sobra mo't di pa nagtawar na. Kuripot. Huwag nga raw. Sapay kunana a retired principal ka raw. Ang nalay mo at umawar. Ganong kagap-gapo na lang iji parlor mi. Nagpakiday. Kat saan mo't ang nagreklamo idi siningir ni Bambi iti 999. Ha? Isumilagam anay dumdumat ay kiday na. At ada nagbalin asungit silang ana. Nagkuripot anya. Kurang nala adawatan ang dilako kasaba. Tata, padasak man aramanan day tilakom a magic banana. Ay kit mo na, ramanam tapno pumintas timod ma. Tilay bagbagayo mo't tata. Tapno lang makalako kayo. Ay, pagdobit Ado ti binipisyo ti saba iti salon at tayaw. Manuakilaw ti katangan. Ginulpim sa amot tun jelako da asaba di tapalengke girl. Nalakang amin, iso agim matangak iti ado. Saan ka di a paboritom ti saba? Depende, ano niya klase asaba ti dakla kamata? Sika talaga. Tilamanan sumsumrak di tapanunot mo. Saba, kayat ko ang sawan, lakatan, kantong, wano dipig. Siga talaga. Kat, ay tama ti kayat ko asawan. Ramanak man nga ro dito ginatang mo asaba. Ay katramanan ta, sakbay ama overripe. Tako na di aglakla ko, magic banana kano day talako na. Ay na, patsimmat. Adaya mo ti magic banana. Kunana laang mit atap na makalako. Kat, iso ah. Na, ramanak man. Opo, nagimasa talaga dito ginatang mo sa baa. Oo, kamot amangan Bambi. Pudno, nasamit. Ramanang namin Oh, magic saan talaga? Tita, anya nga iti pinalingkem? Dayta saba. Day tala ang talo a piraso asaba, asaan pa'y analuom unay? Nangina ti gagatangan ita. Naskan ngagtipid. Agtipid, kat nakapakiday ka manan. Oh, nadlang mo gayam to'y kiday ko. Kat anya nga'y, kasta ti uso nga style ita, tita. Aya! Sulit nga rod ajay imbayad ko a 999. 999? Nagninamatan? Syakla ko man atin ang kiday kan kanta syak ti binayadam iti 999. Sana bale, napintas mo ti resulta na. Kanjak pa tiyan nga amom ti mangkiday. Day talang mat mangalay ti BP kan sugar blood ko ti amom nga ramidan.
Private nurse na, auntie. Sanak a beautician. Mabisina kon. Kanagman da ito'y may saasa ba? Muray ka na mami nun. Ay, makapaboring mat. Maboring ka, asyak tikad kadwam. Di nakmat ngamin palubusan ama pan-agaw ting kadagiti barkadak. Katasino nga'y tikadwak dito'y balay. No nakiasawa ka mga minidi akas ipilpilit ni lolo ken ka, o di adda kumakadkadwam ita dito'y mansyon mo. Girl, ang dapat ka tinabati dyan sa baginatang mo? Taapay. Kaya't ko pa Indulin kun kanagmatan day chay. Nagimot kan. Mangtid ka man iti maysa. No, manuntikin nan mo. Ita, dumawat ka pa ilaang. Sa baling agpaiso tiraman na si ka. Kasula magic agpaiso. Ay, mapan kamot gumatang ano kayat mo. Adapay nga ta? Jaklaan mo ta medyo lumakayan jaglakla ko. Ha? Nalaka mabirukam, ta ipukpukaw na, jila ko na. Magic banana! Umay kayo, ano man ang tilakok ang magic banana? Pangpatid daw iti biyag. Nagiti agngangabit ita, umay kayo, gumasang. Dito'y maglagayang masunat ipaglaklak ko iti sabang. Ay, gumatang ka, ay naimas na ito'y lakaw. True. Iso ngay mayak ta gumatangak. Oy, da kayo. Gumatang kayo ni tilako ni Manong... Cardo! Ay, wen! Manong Cardo ang magic banana. Ngamin, ad aftertaste na no kanam. Love! Charot! May kayon! Umad-adudan, umas-asidagan na kita gatang. Nalaing ka nga endorsera, baklita. Sige, libre, nagpili ka, iti kayat mo. Siyempre, tikayat ko tanatangkan. Ha? Tita! Tita! Apay kasla excited ka, Nagimas di ginatang mo asaba. Idikinan ko. Kas na nabiyag tiriknak. Oh, ay niya kalukwan day tayo pagpagam. Apay atalo lang ti ginatang mo. Ninayunam ko Itad mo dyan sweldok, tamapanak gumatang iti may sasapad. No kasta, pudno di ipukpukaw di aglakla ko. Ang magic banana di lako na. Tita, kasarsarita ka. Ay niya di ko na. Diyay sweldo kon mapanak gumatang iti saba. Ay nasaan basta-basta sa baday chay. Ti awag day jay kat magic banana. Kasta ka di? Isumat lagayam Naggatangam iti dayjay? Among Bambi, adamat gayam sweet-sweetik mo anya. Idi adda sabak, inikan ka. Itatasi ka tinapanggim matang, ilamlamang mo jay ginatang mo. Mapan kamat gumatang, Kinan ko amin na. Ay na, pang-aasim ta saan ka dumawa, ta saan ka nga ikan. Nagimot ka matang. Ado tila ako ni Manong Cardo ang magic banana. Ingka gumatang no kayat mo. Nagrigatan biyag ko, tiyag may maysa, kan ka na yun lang, asiliwakin ka, alang arudan biyag ko, di nagkadbaybayan, tanal Pasko nga inkari at di kalipatan. Ay na, iswad na kayaw ngagmaybay sa dita, umay kayaw gumatang iti magic banana. Mayat akad kadwa iti panagbaybay sa. Umay kayaw. Mayat mati kakantam. Ay, si kamot gayam, napintas amadam kaw. Gumatang kan madam, nusika kat agmaybay sa iti biyag. Nay,
Apay nga mo, ngagmay saa. Ay, napugpak lang mo madam. Ay, mano akilo ti katanga, madam. Mabalin ka diti agpay deliver. Jak ngamin maawit no gumatang ak iti ado. Ay, katuwan madam. Adamot motor ko apag deliver ka. Ibagam lang no sa dino ti balay mau. Ay, awan metlangan ni Jenny. Dayta katirigat na. No naawat nan sweldo na. Tasaan na ko na malagip nga awidan. Sapay awan kadwak dito'y balay. Nakaulimag. Ha? Ay, jay agi deliver iti saba. Nagsapamatan nga imay. Good afternoon, madam. Ay na, nagdakal mo tanda ito'y balay mo, madam. Mano kayo ka rin agigyan dito'y? Agmay saklang. Apay? Ay, eksakto, di kinantak. Nagrigatan biyag ko, tiyag may siya. Kan yun lang, asiliwakin ka. Malalala, ibaba mo dito sa banga in order ko. Ay, madam. Isirikaw di tamansun mo. Tapnusan ka na marigatan. Ay, madam. Adalang mandamagaking ka. Kat saan ka kumangagong ungita? Anya dayta? Hapay ngagmay saka nga gigyan dito nagdakil abalay. Awan ka di asawa, wano anak mo, wano apu ka. No ada nakitam, o di sukumadaytan. Ha? Nay, nakaungit kan sa matin, madam. Ay, agdamdamaga laeng, madam. Bayad akong dagiti in order ko asaba, tagawid kan. Ay, madam, maudi asaludsod. Single kayo pa'y kaday. Nagawan kat amudo mo, tagdamag-damang ka iti kasta. Ha? Jakla human gimbat-gatang iti sabakan ka, bastos ka. Ay, saan mo't kinabastos ti agdamag, madam? Tasyak, napayagan abaluak. No, kayat mo di, duwatan, Ay, madam. bastos ka talaga, awan respetom. Ops! Saan ka nga kungit, madam? Mapinpinta sana king kakay. Maibagay unay day tarupam di takiday mo. Kursunadak unay, madam. Ramanam da ito'y magic banana alakaw, madam. Tapno maikati-stress mo. Naimas da ito'y, madam. Ay, wan, naraman akon kat talaga amayat. No kasta mayat kan nga may kapasyaran dito'y mansyon mo, ito narabay. Agari making ka, aging gasong batanak, iti nakasamsam itawag. Sige. Umay ka nga ruda. Orayan ka. Ay, no! Ay, laki din ni madam ko na ya. Ay, labyaw ko na malangan. Bueno, papagayam. Ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag. Dito'y drama tayo. Anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.